faith over fear. Now, walay perfect timing sa faith. Tanang higayon si mong kinabuhi, gitawag ka sa Dios sa pagtuo ug pagsalig niya. Kung nahinumduman ninyo siguro during sa lockdown sa tong syudad, daghang mga napiktuhan ni adto. First 2 months nga lockdown, walay income, naakso na tagkabalaka. Unsay kauno na to sunod bulan. Wa pa gid idea hangtod kanus-a magsigig lockdown. Niya nga time, nasayod ko nga niabot sa punto nga gipapili ka sa Dios. Mupili ba ka sa pagtuo ug pagsalig niya ug madala na ka sa imuhang mga kahadlok. Kung nakaagi kag situation nga kadungog kag news ng isa sa mga members mong family kinahanglan dadon sa emergency. And that time wala kay financial nga assistance. Wala kay kwarta. Giuna-una pa lang nimo dan ang gastunon sa hospital, ang bayronon sa hospital, ang expenses pa, needs. And naglibog ka unsay buhaton. I know nga niabot ka sa point na kinahanglan ka mo pili. Mupabilin pa ka pa sa pagtuo ug pagsalig sa Dios or madala na ka sa imuhang kahadlok. Or siguro nakaagi ka or moagi ka puhon og usa ka lisod kay nga situation. Moabot ang point nga di nakakahibalo unsay imong buhaton, wa nakakahibalo asa ka moadto, kinsay imong adtuan. Ug niana nga time kinahanglan ka mo pili og choice. Faith or fear. Now, the same na sa situation sa Israelites. Pila kalibo ka mga tuig ang nilabay ang Israel na butang sa inana nga sitwasyon. 2 years gikan sila ni Hawa sa yuta sa Egypt. Naabot sila nining yuta sa kamingawan nga part gihapon sa Mount Sinai Peninsula, gitawag og dapit nga Paran. Nining nga lugar, pila na lang kabaktas moabot na sila sa land of promise nga sa Canaan. Nakita na nila ang hulagway niini. Og nasayod ta nga ang background nining maong yuta dili inana kadali sa kupon. Kay daw gisaad ni sa Dios para nila, pero kinahanglan nila i-conquer ang mga nagpuyo dinhi. Tungod kay naa nay mga existing daan nga mga gingharian nga kinahanglan nila pildihon, kinahanglan nila buntugon aron nga makapuyo silang malinawon. And gawas pa niya na ang background sa mga sundalo ug mga sudad ug mga gingharian nga na dinhi dili basta-basta. Gidescribe sa Bible nga grabe ka lig-on ang ilang mga soldiers. Grabe ka well-guarded ug lig-on ang ilang mga sudad. To the point nga niingon pang isa sa mga spies nga mura lang tag apan-apan Moses kumpara sa ilang kadagko. Now, ang question, unsaon karon sa Israel? Walay background sa pakigera, walay trained nga mga soldiers, walay experience sa pakig-away, gamay lang kaayo ang numbers. Unsaon nila karon pagsulod sa promised land, likod ug taliwala sa ilang mga kakulangon. Now, nini nga situation, kinahanglan sila mupili og desisyon. Pilion ba nila ang pagtuo o pagsalig sa Dios o magpadala ba sila sa ilahang kahadlok? Abi nimo, according sa history, ang main problem sa Israel nganong daghan nila ang wala kasulod sa promised land ug ang next generation ang nakasulod tungod sa ilang unbelief. Tungod sa ilang pagkamaduha-duhaon sa saad sa Dios para kanila. Abi nimo, naisaad ang Ginoo para nimo. Isa sa mga reason nga nang usahay ma-delayed ang promise sa Ginoo sa imong kinabuhi tungod sa atong pagduha-duha, tungod sa atong kahadlok. Usahay makalimutan nga dunay Dios nga nagsaad. Usahay makalimutan nga walay imposible sa Dios sa imong kinabuhi. Once gi-promise na sa Ginoo naa na siya, pero usahay ma-delayed lang na siya once mapiktuhan na sa imong pagduha-duha. Gani nay mga Israelites nga wala gid nila nakita og na-experience ang saad sa Ginoo para nila. And the same thing pwede matabo sa imong kinabuhi. Pwede ang saad sa Dios magpabilin ng saad. Ang imong damgo magpabilin ng damgo. Pwede na dili nimo batian o ma-experience imong kinabuhi once magpadala ka sa kahadlok sa imuhang gibati. Nagtuko nga natay mga Canaan, na mga promised land nga kinahanglan nato puy-an.
Pero naay mga butang nga kinahanglan sa nimo i-conquer sa imong kinabuhi. Naa kay mga attitudes nga kinahanglan nimo i-conquer. Naa kay mga feeling, mga panghunahuna nga kinahanglan nimo buntogon. Usahay ang imong pagkatapulan sa pagtuman sa suga sa Dios, usa ka enemy sa saad sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kulang sa confidence, negative nga mga panghunahuna ug attitude. Naay mga butang nga kinahanglan nato i-conquer. Now this time, tan-aw na to giun sa pag-conquer sa Israel ang mga katawhan nga naa sa Canaan. Giunsa nila pag-overcome ang mga challenges, giunsa nila pagsulod ang maong yuta nga gisaad sa Ginoo kanila. Na mobalik ta gamay sa background, Numbers chapter 13, verse 1 and verse 2. And the Lord spoke to Moses, saying, Send men to spy out the land of Canaan, which I am giving to the children of Israel. From each tribe and their fathers you shall send a man, everyone a leader among them. After 2 years, gikan sila sa Egypt, nabot sila sa lugar ng gitawag og Paran. And then ang Dios nga mo'y nag-uban nila gikan sa Egypt hangtod nining dapita, mihatag og suggestion og advice ni Moses. Ingon siya, Moses, pagpadala og spies ngadto sa yuta. Tan-awa dito unsa nga klase nga yuta ang naa didto, unsa nga klase nga mga tao ang naa didto, unsa nga klase nga mga structures ang naa sulod sa Canaan. Abi nimo, siguro kung ako si Moses, unang musulod gid sa kong hunahuna, mag-wonder lang ko. Siguro moingon ko, Lord, di ba imo maning saad namo? Kaning yutaa imo ning saad mo ni hinungdan nganong naa mi dinhi. So kay gihatag nimo ni namo, able ka mo dipinsa namo, protekta namo gikan sa pagkadelikado sa among kaaway. Lord, unsa pay purpose kana kinahanglan ta magpadalag spies? Unsa pay purpose nga tan-aw nato unsa nga klase nga mga tawo ang naa diha? Kung pwede man minimo ihatod didto, imo min proteksyonan, pwede man nimo sila papahawaon nga makapuyo ming malinawon ug malipayon sa yuta nga saad. Pero abi ninyo, kung tan-aw nimo ang senaryo, gusto sa Ginoo nga magkat-on ang Israel based sa ilang personal ug actual gyud nga experience. Ma-apply lang nimo ang faith once dili na nimo control ang situation. Ug mao ni gusto sa Ginoo mahitabo sa katawhan sa Israel. Naa sila'y faith, pero gamay kay ilang pagsalig ug pagtuo sa Dios. In fact, mo ni nahitabo nga ang pila raw ta katuig nga journey nga to sa Canaan nahimong 40 years. Instead nga nana sila sa pultahan sa Canaan, ang gihimo sa Ginoo gipatuyok nila sila 40 years dito sa bukid sa Mount Sinai. Ang reason tungod kay hangtod nga ng mga orasa, panahuna wala gyud mi grow ang ilang pagtuo pagsalig sa Dios. Now, ingon ang Romans 10:17, ingon ni Apostle Paul, so then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So magsugod ang faith sa imong kinabuhi once makadungog ka sa kamatuoran sa Dios. Pero mo grow ang imong faith once matistingan na siya. Now, tan-awon din nato sa Numbers 13:26. Now they departed and came back to Moses and Aaron and all the congregation of the children of Israel in the wilderness of Paran at Kadesh. They brought back word to them and to all the congregation and showed them the fruit of the land. And they told him and said, We went to the land where you sent us. It truly flows with milk and honey, and this is its fruits. Nevertheless, the people who dwell in the land are strong, the cities are fortified and very large. Moreover, we saw the descendants of Anak there. Ambak ko sa verse 33. There we saw the giants, the descendants of Anak came from the giants, and we were like grasshoppers in our sight, and so we were in their sight. So, pila ka, after 40 days nga nag-spies ang 12 spies sa Canaan, nibalik sila kang Moses.
So ang 12 spies nihatag sila reports. Ingon sila, Moses didto namigikan ug tinuod ang yuta nga saad sa Dios usa ka tambok kaayo nga yuta. Gani nagdala sila mga fruits. Gani mo ni ebidensya inani katambok ang ilang prutas sa maong yuta. Usa ka nindot kaayo nga yuta para natong tanan. Pero ang 10 spies niingon sila, pero Moses, dili nato kaya i-conquer ang land. Kay naa didto ang lig-on kaayo nga mga sundalo. Na didto ila mga sudad, tag-as kayo og mga wall. And ingon pa nila, naa pa didto ang mga descendants ni Anak or Anak. And ingon pa sa verse 33, na dito yung mga giants, and probably nag-refer ni sa mga tao nga sama og height ni Goliath, na tag 9 foot or mas taas pa. Ingon ang mga Israelites, Moses, kung i-compare ta nila, mura lang tag mga apan-apan sa ilang sa atong kagagmay. So ang 10 spies, gi-convince nila ang Israelites ug si Moses nga Moses, dili na to ni kaya i-conquer ang land. Makita na to din sa verse 30. Then Caleb quieted the people before Moses and said, let us go up at once and take possession, for we are well able to overcome it. Unsay ilang pilion? Ingon ang 10 spies, di na to kaya Moses. Ingon ang 2 spies, kaya na to Moses. So makita na to din ang perfect nga illustration, manifestation sa faith. Ang faith mo ingon, despite na ng tanan, kaya na to ni. Gani wala gi-deny ni Joshua ug ni Caleb nga naay mga giants. In fact, nga agree sila nga tinod gagmay kay ta compared nila. Lig-on kay ang mga sudad, well-trained ilang mga soldiers. Pero ang faith niingon, pero taliwala na ng tanan, kaya nato ni. Tungod kay ang faith mas nakafocus ka sa Dios nga naa nimo kaysa problema nga imong nakita. That is faith. Ang faith mo ni siyang awareness nga naa ang Dios sa imong kiliran. Once active, aware ka nga ang Dios na sa imong kiliran, kay balugid ka nga walay makabatok nimo. Muna ingon ni Apostol Paul, if God is for us, who can be against us? Now, ingon ang 2 Corinthians 5:7. Ingon ni Apostol Paul, for we walk by faith and not by sight. Ang faith kanunay mo tudlo nimong ayaw focus sa imuhang nakita. Kaya makita sa tao puro problema, pagduha-duha, kawadon, pero ang wala nimo nakita ang Dios nga kanunay nag-uban nimo. Muna ingon ni Paul, walk by faith and not by sight. Kaya kung si Paul nag-focus pa sa iyang nakita, una nakita niya ang rihas, ang prisuhan, ang authority sa Rome, ang persecution, ang kawadon, ang kagutom, ang kamatayon. Walay mahitabo ng ministry si Apostle Paul kung nag-focus siya sa iyang nakita. Ang sikreto ni Paul, ingon siya, we walk by faith. Ang faith, kanunay ka makafocus sa gahom sa Dios nga mulihok sa imong kinabuhi. It doesn't mean nga wa kay makita nga problema. In fact, imong gi-recognize ang mga problem ug challenges sa imong kinabuhi. Puro likod na ng tanan, mas nakita nimo nga mas gamhanan ang Dios sa imong kinabuhi. That is faith. Sa atong kinabuhi, daghan tag mga kahadlok. Na mga challenges atong kinabuhi nga atong ginaagian, nga hangtod karon ginapildi, ginapaningkamutan, gihapon nato ni nga ma-overcome. Sa ako nang giingon, dili mo work ang faith once nakita nimo nga kaya ra nimo ang situation. Kung nakita nimo nga kaya na ko ni na nako experience ni sa una, dili kay nimo ma-apply diha ang faith. Pero once nakita nimo nga beyond na ni sa imong control, beyond na sa imong understanding, beyond sa imong capacity, diha ka the best kayo mo tawag sa Ginoo o ihatag ang tanan yung pagsalig diha niya. Nay mga attitude sa tong kinabuhi nga beyond na sa tong control. Siguro natay attitude nga hangtod karon nagsigitag struggle. Gusto nato na mawala. Gusto nato na mahunong na. Gusto nato mausab niya nga bahin. And once ma-feel nimo, makita nimo nga di gid mo na kaya usbon, that's the perfect time nga i-apply nimo ang faith. Lord, ikaw na ang bahala nini.
I-surrender nimo na sa Ginoo by faith. Naapod tay mga concern nga mga tao nga gusto na to mabag-o ilang kinabuhi unta. Na kay loved ones nga siguro hangtod karon gina-pray nimo nga unta mausab siya. Unta wala na nga klase nga kinaiya sa iyang kinabuhi. Now beyond na sa tong control. Wal tay kapasidad, power mo bag-o og tao. And that's the best time nga ihatag nimo na tanan sa Dios. Itugyan nimo by faith. That's the best application of faith. So di ka kaingon nga nagtuo ka sa Ginoo kung wala ka niabot na nga senaryo. No, usually makita na to ang level sa tong faith once nata sa kahimtang nga wa na gid tay mahimo pa sa sitwasyon. And this time, sulod sila dito sa promised land, ngayon ani lang kahimtang mismatch good ang situation. Pero diin man, dinhi mas nahimong dependent si Moses sa Dios. Di ay ang purpose nga nung usahay kuhaon sa Ginoo ang mga gisaligan nimo sa imong kinabuhi. Birahon kanya sa pinakaubos nga bahin sa imong kinabuhi. Pero wa na kay laing makita nga source of strength sa imong kaugalingon, ang Dios. Abi nimo nganong naay mga sudden storms sa atong kinabuhi tungod para tudluan ta sa importante kayong mga butang. Sa time ang mga disciples nagsakay sila sa bangka uban si Jesus Christ. Sa time nga niabot ang unos nga kusog kay tanan, ilang gitawag ang Ginoo. Nagpanik sila ug nangay sila tabang sa Ginoong Hesus. Sa time nga si Jonah, ang first or ang last time nga na record sa Bible nga nakigstorya si Jonah sa Dios, sa time nga nakigstorya ang Ginoo niya para nga gitawag siya sa Nineveh sa pagsangyaw sa pinsay sa paghinulsol. Gikan na nga time, wala na to nakita sa Bible nga nagtawag pa og Dios si Jonah. Sa paglukat niya ticket padulong sa Tarshish, wala sa nagtawag og Dios. Sa panahon nga misakay sa barko, nasulod siya ngadto sa pinakalawom nga bahin sa iyang kwarto, natulog siya, wala sukad gimension sa Bible nga nagampo og nagtawag si Jonah sa Dios. Bisan pa sa time nga niabot ng kusog kayong unos, nakita na ni Jonah nga nagdinagandagan na mga tao, nanglabay na sa mga gamit ang tao, hapit na nangamata ang tao tungod sa unos sa laod. Wala gid gihapon si Jonah ni sangpit sa Dios. Pero sa time nga gilamoy na si Jonah sa isda, 3 days and 3 nights na siya ilawom sa tiyan sa isda. Ingon ang Bible, sa 3 days and 3 nights si Jonah nagsigig tawag na sa Dios. And yes, muna na yung mga kalit nga unos sa imuhang kinabuhi, nga wala ni mo gi-expect. Ang purpose sa mga sudden storms sa imong kinabuhi, para pukahon ka. Kaya usay makalimuta sa message sa pagtuo sa itong kinabuhi. Usay makalimuta nga ang gahom days pagtuo o pagsalig na to sa Dios, usa ka dako kay nga butang. Dinhi ta ma-remind nga nasubraan na tagsalig sa atong kagulingon. Gani ang atong pagpaningkamot everyday, usay justification siya sa pagsuporta nga nagduha-duha na ta sa saad sa Dios, munang kita na rin naningkamot sa atong kagulingon. Naiminana nga mga situations. Munang gusto sa Ginoo pukahon kag balik. Kuhaon niya balik ang imong atensyon ug mubalik ka diha niya. Sa panahon biya nga hutdan ka sa Ginoo, sa panahon nga iagi ka sa Ginoo sa grabe gid nga kapait kalisod sa imong kinabuhi, mao ni ang time nga mutawag ka sa Dios, muampo ka niya. Pero sa imong pag-ampo, puno na kay ni sa pagtuo, puno na kay sa pagsalig, puno na sa pagtugyan, puno na sa pagpangayo og pasaylo, puno na sa pag-surrender. Munang usahay tawgon ka sa Ginoo niya nga kahimtang para pahinumduman ka nga unsa ka powerful ang Dios sa imong kinabuhi once itugyan nimo ang tanan pinaagi sa pagtuo. Now sa verse 36 makita nato dinhi ang blessing sa faith. Once ang tao dunay dako nga pagtuo sa Dios, kanunay nimo hatod niya ngadto sa panalangin. On the other side makita pud nato ang destruction sa fear. Now sa verse 36, now the men whom Moses sent to spy out the land, who returned and made all the congregation complain against him by bringing a bad report of the land. Verse 37, those very men who brought the evil report about the land
died by the plague before the Lord. But Joshua the son of Nun and Caleb the son of Jephunneh remained alive of the men who went to spy out the land. Now, ang nahitabo pila ka adlaw ang katawhan ang 10 spies naghatag og mga bad reports. Ingon sila, dili na to kaya Moses. Abi nimo dako kay nang insulto sa Dios. Ingon ng Dios, ako nang gisaad ninyo, inyo nang maangkon. Ingon ang katawhan, dili na to kaya Moses. Ang nahitabo ang 10 spies nga naghatag og negative nga mga reports, ingon ng Bible, namatay. Gitagaan sa Ginoo og mga plagues, gitagaan sa Ginoo sa iyang kasuko ug sa iyang kapungot. Og ang 2 spies nga si Joshua ug si Caleb moray nabuhi gikan sa 12 spies. O gani kung tan-aw nimong sugilanon sa Israel, ang nakasulod lang sa promised land, ang generation or ang tribe nga gilid ni Joshua ug ni Caleb ug katong mga young generations. Bisan si Moses wala kabot sa promised land. Igsoon higala suko ang Dios sa usa ka tawo nga kulang og pagsalig diha niya. Yes, munang nasuko gid ang Dios sa mga tawo nga grabe ang pagtan-aw nila sa ilang kaugalingon. When it comes to salvation, ang tao gusto gid og salvation by good works. Gusto niya haguan ihang salvation. Isa ni kapag pamatuod nga wa kay salig sa gibuhat ni Christ dito sa cross. Ang tao nga magtuo nga maluwas sa pinagi sa iyang iglesia, sa iyang church, sa baptism, uban pa nga effort sa tao, usa ni kapag insulto sa gihimo ni Kristo dito sa cross. Meaning to say, dili ka convinced, dili ka totally convinced nga enough na iyang gibayad dito sa cross. Munang naay eternal punishment. And this time, ang Ginoo naghatag sa mga saad sa iyang katawhan. Gani ang Bible na puno og mga saad sa Dios para nimo sa iyang church ug sa ubang bahin sa aspeto sa atong kinabuhi. Pero makita na to dinhi nga masuko gid ang Dios sa usan niya kanak nga nagduha-duha gihapon sa iyang mga saad. Walay gipaabot nga pila ka adlaw ang Dios. Gani makita na to dinhi nga gipasulod lang sa Ginoo sa promised land katong dunay pagtuo ug pagsalig niya. Abi nimo ang 10 spies nangamatay. Ang 10 tribes under sa leadership nining 10 spies, hurot pud sila nangamatay ang ilang generation sa katigulangon. Wala gitugot sa Ginoo nga makasulod sila sa promised land. Powerful ang faith tugod kay dinhi niyo ma-experience ang mga saad sa Ginoo sa imong kinabuhi. Now, kinumdum ko ni Abraham, sa time na si Abraham nahadlok siya kung matuman ba ang saad sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Gulang na sila ni Sarah, nabalaka siya basig dili na sila magka-baby. Iyang gidulugan si Hagar, mas noon nga Hagar. Hinungdan nga na tao si Ishmael. Nagkaanak sila, ngalan si Ishmael. Tungod sa kahadlok ni Abraham, ni bunga ni og dako kayo nga problema. Si Ishmael, isa sa nahimong amahan sa mga Arab people diha sa Middle East. Nga hangtod karon ang conflict ni Ishmael ug kang Isaac, nahimong conflict sa Israel ug sa other Arab countries. Hangtod karon na ang tension sa gera. Inana ang resulta sa fear. On the other side, gitawag si Abraham og father of faith. Nahimo siyang one of the heroes of faith sa Hebrews chapters 11. Kay nay point sa life ni Abraham nga napakita niya ang dako pagtuo sa Ginoo. Sa diyang gihalad niya si Isaac sama sa usa ka buhi nga hinalan. Ug tungod ngadto nahimong blessing ang life ni Abraham, dili ang sa mga Israelites, bisa nato nga mga Christians, ug hangtod karon every time basahon nato ang passage sa pag-offer ni Abraham kay Isaac, nagyapoy blessing kini sa tong kinabuhi. Si Moses, sa time nga si Moses nahadlok siya sa authority sa Egypt, katong nakapatay siya sa ka Egyptian. Sa ding nahadlok siya sa authority sa Egypt, nagduha-duha na sa protection sa Dios para niya. Nilayas si Moses.
Nagkinabuhi sa kamingawan sa bukid for 40 years. Sa dang gitawag sa balik sa Dios, dito na to makita ang faith ni Moses. Nibalik sa Egypt sa paglid sa katawan sa Israel ug by faith nahimong blessing pag-usab ang kinabuhi ni Moses. Again, kung pilion nimo ang faith, muhatod nimo sa usa ka panalangin. Pero kung imong papuy-on ang kahadlok sa imong kasing-kasing, mo nimo hatod nimo ngadto sa dako kayo nga kaalautan. This time mo address ko sa atong church. Ang atong church na butang ta sa usa ka situation nga murabag niabot pud ta sa samang situation sa Israel. Magpabilin ba ta sa atong kahadlok o magpabilin ta sa atong pagsalig sa Dios? Nasayod ta nga anytime from now pwede ma-demolish ang atong location. Pwede ta ma-demolish. Hopefully dili pa karon, but one day posible na mahitabo. Now nahitabo na siya, I think wapay 2 years na inform ang church. Pag-inform sa church, kaning halos tanan area din pwede ta ma-demolish tungod kay kaso din siya ngayuta. Wala tay funds, wala tay kapasidad, knowing nga naapa tay mga mission works gisuportaan sa Mindanao, naapa tay mga missionaries nga gisuportahan, wala tay enough nga pundo para in kasong i-demolish ta asa ta magsimba. So ang problema sa church or opportunity nga giatubang karon sa ang challenge rather nga giatubang sa church, asa tag budget palit og property, asa tag budget pagtukod og building. Kini nakita na ko ni nga usa ni ka test sa Ginoo sa FMMBC. Naa na to ang choice. Pilion ba nato ang pagtuo sa saad sa Ginoo sa iyang mga churches or magpadalata sa atong kahadlok? As long as wa tay nakita nga wrong intention sa ministry dinhi sa Mactan, wa koy nakita nga rason nga dili ang Dios mo provide sa atong need. In fact, sa Matthew 28 verse 20 ingon siya, I will be with you always even to the end of the age. Promise na sa protection, provision. Ang Ginoo nagsaad og blessing sa iglesia knowing nga iyaning work. Pero kung pilion na to ang pagkahadlok, wa tay budget pastor, mahal kay mga property sa Lapu-Lapu, wa tay enough nga funds. If magpadalata sa tong fear, wa gyud may tabo nini nga iglesia. Magpabilin tang ingon ini. Years from now, ayog expect og something improvement nini nga church. Pero kung pilion na to ang faith, pastor, asa man tag resources, that is faith. Kay kung makita na to nga daghan tag resources, di na ta ka-apply sa faith. Kung makita na to nga naatay daghan nga mga resources, naatay daghan nga mga access, dili gid ta mo apply sa faith kundi sa ato ng kaugalingon nga kapasidad. I believe ang Dios nagbutang sa church sa usa ka dako kay nga challenge. Pilion ba nato ang faith or magpabilin ta diha sa atong kahadlok? Pastor, pwede ikaw lay mo tuo in behalf namo? Dili pwede. Gani tan-awa ang verse 13, Numbers 13:30. Palihog ta, Andrea. Then Caleb quieted the people before Moses and said, sadyang gi-convince ni Caleb ang Israel muadto sa promised land despite sa mga threats nga na didto. Ingon ni Caleb, let us tanan ta muadto sa yuta nga saad once and take possession, for we, again, wa ningon si Caleb kaya na mo ng Joshua, kaya na mo na sa pipila ka tao. Nagtuko nga ang word nga us o we nagrefer sa entire people sa Israel. Ingon ni Joshua na Caleb, kaya na to. Gi-convince niya ang congregation nga magkahiusa ta sa atong faith. Magkahiusa ta sa atong faith nga kaya na to ni buntugon. Kaya na to ang kunon ang yuta nga saad sa Dios para nato. You see, muna pag-abot, pagdagan sa mga tuig, ang nakasulod lang sa promised land, katulang mga tao nga convinced sa ilang pagsalig, pagtuo sa Dios. Munang nini nga time, akong i-challenge ang congregation.
Akong gipray sa Ginoo, year from now or 2 years from now, ang Ginoo mag-provide og property na gid sa FMMBC, church property o church building. Kung di mo join ana nga klase nga faith, I don't know asa tabirahon sa kapalaran. Pero kung magkahiusa ta nga ang Dios mo provide, ang Dios mo hatag, mo tan-aw na to sa history, nakapuyo gid sila sa promised land. Abi nimo, ang mga 20 years and above, wa to nakasulod sa promised land. Ang mga 20 years and below, mo to mga young generations, wala na kahinumdum sa gihimo sila mga ginikanan sa pagsupak sa Dios, mo'y gipasulod sa Ginoo sa promised land. Uban ang tribe ni Joshua ug ni Caleb. So kung naay usa dinhi nga nagduha-duha ang Ginoo faithful mohatag sa iyang mga saad, ayog expect og promised land. Ayog expect og kadaugan sa imong kinabuhi. The same with your personal life. Kung nakay gipray sa imong family, nakay gipray sa imong kuglingon, i-claim ang saad sa Dios. Kung di man ang Ginoo mo answer dayon, ayaw give up sa imong faith. One day, moabot gina siya. Kung saad na sa Ginoo si imong kinabuhi. Now, tanaw na to ang decision ni Moses. So, nadungog ni Moses ang negative nga feedback sa 10 spies. Nadungog po ni Moses ang positive nga feedback sa 2 spies. So, naakaron ang nakasalalay sa decision ni Moses. Siya ang leader sa Israel. So, unsay gipili ni Moses? Numbers chapter 14, 39 to 40. Then Moses told these words to all the children of Israel. Human ni nangamatay ang 10 spies. Human nangamatay ang 10 spies nga naghatag og negative nga reports. Niabot ni sa verse 39, and the people mourned greatly. And they rose early in the morning and went up to the top of the mountain, saying, Here we are, and we will go up to the place which the Lord has promised. Again. So despite sa mga threats nga nadungog ni Moses, gipili gihapon ni Moses ang pagpadayon pagsulod sa yuta nga saad. Abi nimo unsay nagmotivate ni Moses nini? Ingon niya dinhi, we will go up to the place which the Lord has promised. Na-motivate si Moses tungod kay nahinumduman niya ang saad sa Dios. Now, by faith, ang blind man nakakita. By faith, ang babae nga nagproblema siyang bleeding for 12 years naayo. By faith, ang leper nga gikauna sa kagid ang iyang lawas nalimpyuhan. By faith, ang adulterous woman napasaylo sa tanan niya mga sala. And by faith, dunay buhaton karon ang Dios sa imong kinabuhi. Once mo tuog mo salig ka sa Dios, isalig nimo tanan diha niya. Mangandam jud ka kay bag-uhon gid niya ang imuhang kinabuhi. Na sa katapusan na ako usa ka story nga akong i-share. Paghuman sa World War II, sa dihang napildi na ang mga Germans under sa leadership ni Hitler, nabulit sa grabe nga kahadlok ang mga Germans during that time. Nahadlok sila sa mga Nazis armies, nahadlok sila sa pagkabrutal sa mga sundalo sa mga Germans. Isa sa testimony nga nabulit sa grabe nga kahadlok si James Ross. Ingon pa sa kasaysayan, si James Ross nagtago siya sulod sa 32 years sa balay sa iyang sisters o sa ka-farm. Sa iyang kahadlok mugawas, hadlok niya sa mga sundalo, wa sa nigawas sulod sa 32 ka tuig. Ingon pa niya, every time makadungog sa mga tao nga nagkinataw-an na diya sa gawas, muhilak na lang siya sa iyang kaibog. And even sa funeral service sa iyang mama, wala gid siya migawas. Niabot ang time nga ni-decide siya nga mugawas, and around January 4, to be exact, January 4, 1978, nigawas si James Ross sa iyang balay for the first time. And first time gi-interview siya, nganong nigawas siya gikan sa iyang gitaguan. Ingon siya, gilaay na sa iyang kinabuhi.
ug namahala na lang daw siya nga mahitabo niya unsay may tabo niya kung mogawas siya kay ilang palibot magud gipalibutan og mga sundalo. And paggawas niya ingon siya, karon pa nako na feel ang tinuod nga freedom sa akong kinabuhi. Sa pila ka tuig nga nagtago ko sa kahadlok. Abi nimo higala igsuon, daghan nato ang nagtago sa atong kahadlok hangtod karon. Daghang mga saad ang Dios sa imong kinabuhi nga hangtod karon wala gihapon nahitabo. Tungod kay nagsigi kag tago sa imong kahadlok. Ang reason nga nang usahay walay tinuod nga dagko nga panalangin sa imong kinabuhi. Tungod kay nahadlok ka mo balik sa Dios basin hukman kaniya sa imong mga pagkulang. Ang reason nga nung dili ta mo grow sa tong fellowship, sa tong knowledge diha sa Ginoo, di ta mo mature spiritually, tungod kay nahadlok ta mo balik sa fellowship sa church. Basin mag-guilty ta sa atong mga failures, basin ma-expose ang atong kinabuhi. Ang reason nga nung hantod karon na puno og mga kawad-on o problema atong kinabuhi, tungod kay posible nagsigi tagtago sa Dios. Mahadlok ta mo surrender niya diha sa atong kinabuhi. Ug ang question, hangtod kanusa man ta magsigig tago? Hangtod kanusa ta magsigig tago sa atong kagulingon sa pagtugyan sa atong mga kaluyahon, mga talento, mga resources sa imong entire kinabuhi diha sa Dios. Ug hangtod nga dili nimo na itugyan tanan sa Ginoo, hangtod nga di ka mo gawas diha sa imong kahadlok ug ibalik nimo yung pagtuo diha sa Dios, wala gi mahitabo nga kadaugan sa imong kinabuhi.